Sa ulog ang kapistahan sa Epipania sa atong Ginoo. Naiuban nga nailhan kini nga fiesta sa tulo ka hari. Ang Epipania nagpasabot nga pagpakita o pagpadayag. Gitawag kini Epipania tungod kay gipadayag sa Dios ang iyang bugtong anak nga ang atong Ginoong Hesukristo, isip atong hari ug manluluwas. Dili lang alang sa mga Hudeyo, kundi alang kanatong tanang katawhan sa Dios nga nagatuo kaniya. Ang kapistahan sa Epipania sa atong Ginoo nagpahinumdom kanato diha sa dakong gugma o kaluoy sa Dios alang kanatong iyang katawhan. Gipamatuod kini niya diha sa iyang pagpakatawo dinhi sa kalibutan. Mikana og siya gikan sa langit ug nakig-uban kanato sa daghang paagi. Diha pinaagi sa itong mga kasinatian, sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, sa atong mga gipangbuhat matag adlaw, ug diha sa iyang balaang mga pulong o mga maayong balita. Anaa siya nagauban ug miduyog kanato. Ang ato lang gayon, mao nga unta makabalo kitang mubate sa iyang presensya nga naglihok sa atong kinabuhi ug makasabot unta kita sa iyang mensahe nga gihatag alang kanato. Mao nga sa kanunay iya kitang gidapit nga atong andamon ng atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa pagsunod ug pagtuman sa iyang mga pinig-ingnan ug mga pulong. Magmasaligon unta kita sa iyang mga saad kanato ug nga unta mapuno kita sa pagtuog pagsalig sama sa gipakita sa tulo ka hari. Siya mao ang kahayag nga naghatag og lamdag sa kangit-ngit sa atong kinabuhi gumikan sa kasalanan. Ang kahayag nga atong nadawat ug ipanag-ambitan, magdanag ug magpabilin untang magsiga diha sa atong mga kasing-kasing. Aron niya kita usab mamahimong instrumento alang sa pagpadanag sa kahayag ni Kristo ngadto sa atong mga kaigsuunan, ilabi na sa mga anaa pa sa kangit-ngit tungod sa pagpakasala. Diya sa atong unang pagbasa, si Propeta Isaías nag-ingon, "Bangon Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo." Kini nga mga pulong nagpasabot kanato sa pag-abot sa atong Ginoo nga moong atong kahayag. Ug kini nga kahayag giangko na sa tanan nga nagatuo niini. Busa isip mga katawhan sa Ginoo atong ablihon ang atong mga kasing-kasing aron takos kitang mudawat ni ine nga kahayag. Diya sa pagdawat nato nini nga kahayag, atong gidawat usab ang misyon sa atong Ginoo o ang sugo niya alang kanato. Nga kita usab ang magdala ni ining maong kahayag nga atong nadawat ngadto sa uban nga anaa pa sa kangit-ngit tungod sa pagpakasala. Nga unta kita ang mag-abli sa ilang mga kasing-kasing padulong sa pagbuhat ug lihok aron magbag-o na sila. Mamahimo nato kining iyang misyon kung kita usab magpaalagad sa atong Ginoo. Muduol kita kaniya ug atong paharion siya sa atong kinabuhi. Pinaagi lamang niini kita makabuhat sa iyang misyon. Aron mas masinati pa nato sa Jesus diha sa atong paghimog misyon sa uban, atong puy-an ang iyang mga pulong diha sa atong kinabuhi. Maminaw ug mamalandong kita sa iyang mga pulong sa gugma ug kaluoy matag adlaw. Niini nga paagi kita mas mamahimo pang andam sa pagbuhat nini misyon nga iyang gihatag kanato. Ug busa manalangin kita nga iya kitang tagaan sa grasya nga atong gikinahanglan aron mahimo nato kining mga butanga nga mas madasigon
ug walay pagduha-duha. Nga unta mahisama kita sa tulo ka hari nining atong ebanghelyo karon Domingguha. Di naghatag og dakong pagdayig ug himaya sa Ginoo. Tungod kay ila kining giila nga hari nga labaw pa kay kanila. Busa gipanalipdan sila sa Dios. Taliwala diha sa mga dautan o katalagman nga mahiabot sa ilang kinabuhi. Mag-ampo usab kita nga niining atong paghimo sa misyon sa Ginoo, panalipdan pud usab kita niya sa tanang katalagman nga moabot sa atong kinabuhi. Atong ilhon usab ang Ginoo, isip hari sa atong kinabuhi. Nga unta ang atong mga kinaiya ug mga gawe, ilabi na ang atong batasan, mabag-o na alang kaniya. Ug nga unta, makat-on kita sa mga kinaiya ug batasan sa atong Ginoo. Mga igsuon, nindot nga sugdan nato kini, pinaagi sa paghimog lakang nga makapangayo kitag kapasayloan sa atong mga kasalanan nga nabuhat, batok sa Dios ug sa atong isig katawo. Pagbalik ug pagduol sa atong Dios. Ug diha sa pagpangalagad nato diha kaniya. Aron nga magmabungahon gayod kining atong bagong tuig. May siguro nga sugdan usab nato kini nining bagong tuig karon. Ilabi na nining Domingo sa ipagpaniya. Atong ilhon si Jesus. Puy-an nato ang iyang mga pulong ug ato kining ipadan-ag ngadto sa uban. Sama kang Jesus, kita usab nahimong kahayag alang sa uban. Ilabi na kay nakadawat na kita sa bag-ong kinabuhi diha sa Ginoo. Busa karon moingon gayud kita, bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Hinapag